Magunsa ka nan? Magtanam og unsa? Balimbing. Asa magbalimbing? Akare. Tanam si inan aring balimbing. Mo din ni balimbing. Mura ra man ni sa uguan. Ijag dahon kay mura rag sagbot na. Sani. Parang ipil-ipil na. Mo din ni seedlings o balimbing. Diyan nga nung tanam kainit man. O hapon na di ay kanang dili na init. Mat, diyan ba? Laman pa na. Pila ka kuan metros ang gilad man. Sarap kape. Unsa may isa kape? 12 inches. 12 inches. Naadyo di ay. Kuanan pa na siya. Ini kabuntag sa jo tabunan ako anan po para di maintan. Buhi naman na. Adyon tag mabuhi na na. Ay diretso na na sa kuan. Dili na na siya tangtangan anang ijahang kani ijang gitamnan. Wa tanggalon, delikado. Diretso ra day buhuan ra. Ani si inan, guys. Mga amigo, mga amiga, mo ani si inan. Magtanam og balimbing. Lami ra ba ng balimbing sa una kay namdum ko sa unsa ka mas Tagalog ng balimbing? Ha? Kamis diloy ko ng kamis kay pangsagol no. Kuan. Kanang naay, unsa tawag ana kanang hinununan, paksiw, kanang kamyas. Ba't nasa kayo ng balimbing raman tingali na sa Tagalog? Kanang balimbing? Wow, kasuway. Kamyas ang itong amo. Sampalok basta magkuan ko. Magpaksiw. Paksiw or ansang tawag ana? Kanang naay bangos bitaw nga. Aslam. So na siya. Maglutog sa baw bitaw nga aslam ding asa kato na siya ding. Mana isagol na ka ng kuan. Kamyas. Kinit na din ay. Gunjam ta na hapon-hapon. Gapa na. Uy, maadto day ko sa kuan. Kay niingan mari ko atong manong nga. Tagaan day ko ni ja atong kuan palidya. Di man mo ni magibalhin ning sibuyas din kana. Maintan pa din. Nagkabunda kay di man sa maintan kaya na masalipod sa kahoy. Derag mga okra. Upat ra malagi ni mong okra. Yung okra na upat ka buo. Lami ra baga dyan yung okra. Uy, danay duha di ah. Panggalo na ni. Masud ana ni karong hapon. Pupuon na rin ko andeng. Sili kay ang ihatag atong tagaan ko atong kuan. Ibaylo na taga nakoy manong ba atong ubos crossing ningen si Jan ako no si Jay ang palaya nga seedlings. Tagaan ko no kunidja. Tagaan po na si Jaan ning kuan. Sili para baylo ba. Kaya nakita na ijang garden wa man say sili. Barter. Tagaan ko ni Chag palidya, tagaan ko siya ng aring sili. Daghang bunga guys. Uy hala, nakuan. Bali. Adyo ka dyan ni mananam guys kay naawa makaani.
Na, daghang bunga pa na ah. Daghang bunga. Action na naghinog si Japwa na po. Na, daghang bunga. Tapos sa ubos ah. Last pa okra o mamunga na po to. Kami ning okra. Ani hatag ni sili di ay sa i-barter atong kuan. Gahapon guys, nipalit ko og talong duha ra ka buok. Isa ka dako ug isa ka gamay, 21 pesos lagi ang nabayaran. Tanom na. O di ana ijang kuan. Balingbing na fruit. Dede ka adyo lawom na. Dede ka adyo lawom agla ang kuan. Adila. Mapurugal. Inga na de magtanong og kuan guys. Balimbing, duha man ta ni. Oh, maadyon tag mabuhi na ni. Para kami ra bagay ng balimbing. Tagsa na po di ron. Tagsa na po balimbing ron. May tao dagan. Init ka adyo uy, arin ako. Tanaw na po dagot. Magtanaw po ko turo og kuan ding kanang kamatis. Dinit. Hapon na. Hapit na 4 o'clock. Salamat guys. Thank you for watching mga amigo, mga amiga. Salamat. God bless.